kaniyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto sa kaayo sa Ginoo puno ang pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang halangin. Pinaagi sa ginhawa sa iyang babang tanan nilang kagahumay. Kay misulti siyang kinimahimo, misugo siyaw kinimibaro. Tanaw nga na kanila nga mahadlokon kanila nga nagalawom sa iyang kaluoy aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon ug pag-amping kanila bisan pa sa ug atong pangalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maniunta ka namo nga nagabutang sa among paglawom diha kanimo.